As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaw sa kanino. Maigsoon, padayon natong iampo ang kahiusa ug kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod ug tali sa Russia ug sa Ukraine. Sayod kita nga mabuntog sa gahom nga Dios noon, ang gahom nga yawanon kon kita mapaubsanon nga mohangyo kaniya. Ato sang iampo ang mga tao nga nag-alagad nato dinhi, ang atong mga benefactors and donors nga nagsigi sa dughatag sa ilang mga donations pinaagi sa pagpalit sa atong mga slots para sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinomdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga makagagahom among kalauman ug kusog, kun wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa mga hari. Unya miingon ang Ginoo kang Elias nga taga Tisbe, lakaw adtua si Akab ang hari sa Israel, nga anaa sa Samaria. Anaa siya sa parasan ni Nabot aron iyang panag-iyahon kini. Ingna siya nga nag-ingon ang Ginoo, human mo patya ang tag-iya, giilog mo pagayod ang iyang yuta. Ug sultihi usab siya nga nag-ingon ang Ginoo, sa dapit diin gitilaan sa mga iro ang dugo ni Nabot, tilaan usab sa mga iro ang imong dugo. Sa pagkakita ni Akab kang Elias, miingon siya, nasakpan mo na gayud ako o kaaway ko. Mitubag si Elias, nasakpan ko ikaw kay gibuhat mo man ang dautan at tubangan sa Ginoo. Miingon ang Ginoo, ipahamtang ko kanimo ang katalagman. Patyon ko ikaw lakip ang tanan mong mga kaliwat nga lalaki diha sa Israel, mga ulipon ug dili ulipon. Silutan ko ang imong panimalay sama sa pagsilot ko sa panimalay ni Jeroboam nga anak ni Nebat ug sa panimalay ni Hari Baasa nga anak ni Ahias.
Kay gihagit mo man ang akong kasuko ug gidaldal mo ang mga Israel sa pagpakasala. Ug bahin kang Jezabel ang Ginoo miingon. Kanon sa mga iro si Jezabel dinhi sa Jezreel. Ug bisan kinsa nga paryente ni Jezabel nga namatay diha sa syudad kanon sa mga iro ug ang mamatay diha sa kapatagan kanon sa mga langgam. Wala pay tawo nga sama kadauta di Akab atubangan sa Ginoo tungod kay gisibahan man siya sa iyang asawa nga si Jezabel. Gihimo niya ang salawayong buhat sa iyang pagsimba ug pag-alagad sa mga Dios, ingon sa gihimo sa mga Amorihanon nga gihinginlan sa Ginoo sa pag-abot sa mga Israelita. Sa pagkabati ni Akab sa gisulti ni Elias, gigisi niya ang iyang bisti ug nagsulob siyag bisting sako ug nagpuasa ug nagmasulubon pag-ayo. Ug giingnan sa Ginoo si propeta Elias, nakita mo ba si Akab nga nagpaubos pag-ayo sa akong atubangan? Ug tungod kay nagpaubos man siya, dili ko ipahamtang ang katalagman sa iyang banay, samtang buhi pa siya, apan ipahamtang ko kini sa iyang panimalay, kun ang iyang anak maunay maghari. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kaluy kami Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy kami Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako o Diyos, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan. Ug linisi ako sa akong kasalanan. Kaluy kami Ginoo, kay nakasala kami. Kay giila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Kaluy kami Ginoo, kay nakasala kami. Ilingiw ang imong naong sa akong kasalanan, ug huwag tanga ang tanan kong kalapasan. Luwasa ako sa kasalanan sa dugo, O Diyos, akong manluluwas nga Diyos.
akong dila magsaysay sa imong katarong. Kaluy kami Ginoo, kay nakasala kami. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatagog kaluwasan, nalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala, ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway, ug pagampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo, aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpadanag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mubalos kaninyo ang Dios, kung kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kobrador sa buhis nagbuhat man niana. Kung kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw sa kasagaran. Bisan gani ang mga tao nga wala motuo sa Dios nagbuhat man niana. Kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Ang usas mga panglingla sa yawa nato dinhis kalibutan, kanang tudluan taniya nga nobody's perfect. Na so muskuan ba mo ana? Mutuo mo ana? Nobody is perfect. Tuo mo? Di masan mo mutubag. Ang laing version ana, tao raman ta Father, di man ta Ginoo. Ana. Di gid mahitabo nga dili ta masayop kay tao raman ta mo na. Nobody is perfect. Sakto ba dili? Kusga? Oo na. Mo na sayop ni si Jesus. Niya sa atong Ebanghelyo sayop ni siya. Kaya niingon man siya, kinahanglan magmahingpit kamo. You must be perfect as your heavenly Father is perfect. Porting sayupan niya. No? Sayop o dili? Sandi man mo mutingog. Ang saman, sakto na nga nobody is perfect. Sakto, dili. Sakto. Di sa to pa si Jesus, sayop. Nanong suguon man taniya nga mahimong perfect, nga nobody is perfect man. Ingon, all-knowing ni siya. Ingon nga, kay bawo ni siya sa tanan. Nya, musugo day siya og dili ta kahimo. So, kinsa maroy na sayop anin? Si Jesus o kita?
Ha? Ipangutan na imong tupad ina. Kinsa kay sayop ani? Si Jesus o ikaw? Ana. Mao na. Nya kita ra ba ang ato ra bang sundon, ang ato ra bang konklusyon? Pwede gidi ay nga mahingpit ta, requirement di ay nas Ginoo nga kinahanglang mahingpit ta. Nya unsa may gusto niyang ihingpit nato, dili ang atong naong kay naay daghang ikasaway ani. Ani atong naong, ligi ala na imong tupad kadaghan ang nag-imperfections. Ang atong talent dili na mo'y gustong i-perfect sa Ginoo. Ang atong achievements dili siya gusto nga mao nay ma-perfect. Ang atong kanang mga pangandoy sa kinabuhi nga i-achieve gyud nato dili na maoy gipasabot sa Ginoo kay imperfect na tanan. Unsa may iyang gustong i-perfect ang atong gugma. Ana, gugma ba? Anong hilo mo diya? Wa giniri ako. Mao di ay ana. Nya, motoo mo nga ma-perfect ang inyong paghigugma. Kamo mga asawa ron dinhi, kinsay makaingon, Father, ang akong gugma sa akong bana perfect na. Taas ka mo. Wa. Ani am say murag mga bana ug naong, kinsa sa ninyo dinhi ang makaingon nga, Father, perfect na akong gugma sa akong asawa. Taas ka mo. Wa gyapon. Pastilan. At least karon nasayod na ta nga pwede di ay nato i-perfect ang atong kinabuhi sa mata sa Ginoo kung ang atong paghigugma perfect. Na karon unsaon man paghimo sa atong paghigugma nga perfect, kinahanglan higugmao nato ang atong kaaway. Kana ra gyud. Wa nay lain nga requirement. Wa nay laing basihanan para sa Ginoo nga mahimong hingpit ang atong kinabuhi kana gyung paghigugmas kaaway. Mao na ikaw asawa, awayon ka sa imong bana, ingna dayon kani maka-perfect na ni. Di ba? Ikaw sad bana, awayon ka sa imong asawa, ingon dayon ka, kani perfect na giniron. Kay ang paghigugma mas kaaway, ug wa kay kaaway, dili ma-perfect imong gugma. Nya makalikay diay ta nang kaaway. Kay kanang mga kaaway mao man na ang mga marites sa atong kinabuhi. Kana bang kusog ay manglibak nato, kusog ay mudaot, pangitaan gyud sayop ang atong gibuhat. Kana mga kaaway manggunagod. Nasay emotional enemy. Kana bang tao nga nag-expect unta ka nga maayos siyang tinagdan nimo pero wa sad siya masuko pero agi-agian lang yun ka di lang yun katagdon. Anang mahiubos lang ka madugay ba niya may kaysa mutagad ngadto sa uban ipakita giniya nga may kaysa mutagad pero ka agi-agian gitawag nag emotional enemy. Wa man sad siya gibuhat nimo makalagot lang. Niya maingon din ka kini perfect na sad ko ani. Mao na siya. Nya saman mohigugma mo sa mga tao nga murag kaaway or kana gyung mangaway gyud. Mohigugma mo dili. Kinsa dinhi ang mohigugma sa kaaway ta sa kamot. Awa na, perfect na. Kanang uban nga wa mo pataas, di mo ma-perfect. Kung sa may dangatan kung ma-perfect na ang atong gugma, mahimot ang anak sa atong amahan nga langit nun, matod pa ni Kristo. Mahimot ang anak. Nya kay anak man nga tinuod, makasulod na tas langit. Sa unang pagbasa, si Elias, gikonsider ni Akab ang hari nga nangilog sa parasan ni Nabot pinaagi sa pagpatay niya. Nganlan dayon siya akong kaaway. Di ba? Ni ana man tong hari. Pero wa gyud magpadala si Elias. Iyang gisulti ang maayong balita alang sa kaluwasan ni Elias. Ang pulong sa Ginoo gisulti niya. Og tungod kay gisulti man ni Elias ang pulong sa Ginoo, maotoy nakatandog sa kasing-kasing ni Akab og nagpuasa, naghinulsol siya sa siyang sala.
Yang sa may resulta, gipasaylos Ginoo. Gihigugma sa Ginoo bisan pag gi-describe dito nga way laing pinakangilad nga hari sa Israel. Si Akab ra gyud mo'y pinakangilad sa iyang pagsupak-supak sa Ginoo. Pero ang Ginoo ningon pag yun, tanawa, naghinulsol siya. Ako ning pasayloon, dili ko ni idayon ang akong plano nga anhi siya mamatay dinhi niya, tilaan sa iro ang iyang dugo. Ana, kaluyas Ginoo, mo na nga dinhis kalibutan, wa gid ay kaaway. Kana di ang atong mga kaaway para sa Ginoo, mga tao di ay na nga luwasunon. Muna nga bisag si Elias, ginganlag kaaway na siya, ang katong naghingan niya kaaway, giwalihan gyapon niya. Muna kamong mga suko nako, tungod ani akong wali usahay, congratulations. Kay nasuko mo sa ato panaminaw di ay mo. Niya kung maminaw mo, aw maghinulsol gyud, di ba? Nabitay mo ingon ako, Father, murag sobra naman tingali ng imong gisulti. Kana bang moingon ko ba nga kanang imong bana or imong asawa, imo gani na siyang kontrahon or di na nimo dawaton tungod lang kay tuan na magpuyo sa kabit, maimperno gyud ka. Unsaman sakto na dili? Ang imong bana or ang imong asawa tuan na nagpuyo sa kabit, gani do na nagay sila'y anak niya, di nakaganahan mo dawat niya kay grabe man gyud ang iyang gibuhat, makapaimpierno na makapaimpierno gyud na. Timan ay gina ninyong mga nibuwag sa inyong bana or sa inyong asawa, maimpierno gyud mo ana. Ngano man ang inyong saad dito sa simbahan para lang nis mga kinasal ha, apil sa dang way kasal, basta mukontra ka, masuko ka, impierno na gyud ka ana. Kay di naman hingpit ang gugma nga imong gigamit. Nya kay di naman hingpit, di nasa kaanak sa Ginoo, din asag ka manununod sa langit. Muna unsa may buhaton nato, maghinulsol sama ni Akab. Maghinulsol. Daghan kay tag mga sayop, daghan tag mga sala, usahay wa nato makiti. Daghan tag mga imperfections nga usahay ato na lang sang dipinsahan. Ayaw dipinsahi, hinulsuli ang atong imperfection sa paghigugma. Usbo na ko ha, dili perfection sa physical. Kay di gini mahimong perfect. Adto ra ta ma-perfect physically didto na sa langit kanang tagaan atas Ginoo og glorified body. Sige man og paningkamot pag perfect anang iyang kilay, pag perfect anang iyang buhok, pag perfect anang iyang complexion, gausik-usik lang yun mo sa inyong kwarta na may pag inyo nang ipalit og slot, perfect dayon mo. Inyong naong ba? Perfect na. Basta ipalit og slot din sa atong simbahan or inyong i-donate sa mga kabos. Pero magpa-perfect mo sa inyong naong, perfect ang balay, perfect yun ang score sa exams. Ayaw, anak. Gahago-hago lang mo, anak. Ang nindot, perfect love. Anak. Dili. Ang sa ito, naman ito'y kantas una. Ang sa ito'y stubborn. Sa ito nga love. Stubborn love. Na ba ito? Stubborn love. Nakatubang rap sa una ba? Stubborn. Ang sa tanang natin kanta sa una. Stubborn love. Napayuban na tong description sa love kay love hurts. Di man ko na love hurts. Paborito ba kayo na nako kanta ha? Di man na love hurts. Love, sa man, perfects us. Dili na siya mo love hurts. Yan, nasa siya mingon nga, too much love will kill you. Sakto ka na. Too much love will kill you. Di wagi love nga mo patay. Higugma kasi mong kaaway. Mo patay na noon. So kanang too much love will kill you. Dili na love. Unsa mo na, too much pride will kill you. Too much lust will kill you. Kanang love triangle. Too much lust man na siya. Wa pa ka mahigog, wa pa ka makontintos imong asawa or sa imong uyab
nanguyab pagyud kag lain. So na love triangle. Sa resulta pinatianay. Kaya nga naman lost man na inana because love will always abide the will of God. Mo na inigingos Ginoo, love your enemies, higugmaon da yung enemies. Ana. Nya ron kun wala kay gusto magtan-aw sa imong bana, luod na kaignaong tungod sa iyang mga bisyo. Unsa man na emotional enemy. Higugma apod na. Wa nakakauyon sa sinultihan ng imong ugangan, lami na sige na lang kag tunglo sa imong kasing-kasing, mahiratag mamatay ka, hasol ba nimo Nya wa kakauyon ako ngano man di ay may nakigminyo ko nimo, nakigminyo mo ko sa imong anak, ana baron ka, ana ayaw na ana. Higugma ana, kining akong ugangan maka-perfect kinis akong paghigugma sa akong bana or sa akong asawa. Kanindot ana. Man mo'y klaro yung reaction. Sige na lang, ato lang ning hunongon o sa karon, basin pasunod ma-perfect na ta. Sige, nindog sa ta. Mga igsoon, puno sa pagsalig sa Dios nga atong amahang langitnon, atong ipadangat nga mahigugmaon ang atong mga pangamuyo ug moingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa, sa atong Obispo, nga ang Ginoo magamping ug maglig-on kanila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa atong nasod nga matagamtaman sa lumulupyo ang tinuod nga kauswagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga malig-on unta sila sa mga pulong sa ebanghelyo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga nagkabingkil nga makabaton na sila sa pagpasaylo ug paghigugmaay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa World Meeting of Families nga pagahimuon sa Roma ug sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 hangtod 26, 2022 nga unta mahimong malampuson, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo kamumot sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa tanang mga nangamatay nga maangkon na nila ang kapuno sa kinabuhi, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. O Ginoo, sa tanang kaayo dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa gupaw santusa. Kining panog, kining bino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, buha sa mong pangalan.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios niining pan ug bino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, luwabon ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, ang tun sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang nga maayo ako.
ang lawas ni Kristo. Amen. Way sama ang gugma sa Dios alang kanimo, kinabuhi giulang aron ka maluwas, kalabasan kadautan sa taong ipapas, pasay lugugma ihatag sa Dios. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos mamatian, kanunay maghari siya. Hinaut Ginoo imong pamatiyo. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Usa sa mga nindot nga gasa nga ato karong nadawat mao ang Diosnon nga kahingpitan, divine perfection. Nya mahitabo ra ni kung kanunay gitang mahigugma labi na gyud ngadto sa atong mga kaaway o mga palaaway. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanino. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimba